Saba? Kung may kantahon ako, kaya ano, siguro uso man tong idana. Jason in town? Jason in town nga idana kay makasabay. Kasabay. Oo. Okay. Kabalo na kas mga batanon ron. Oh, hawad ba niya akong kuan? Kasi ambot nagkasabay ba niya? Kasabay, kabalo ka na? Kabalo ka to? Kabalo ka to? Huwag man kuha ng kantahan. Pero wala pa katisting na ka nag-play, wala pa. Sa isa. Okay, isa daw. Katisting na siya ka isa. Stingy daw. Katisting daw dito. Dali. Wala idili, wala na ako. Ayaw mo kaulaw nga Kamo nagsayaw, sasayaw sa manubo. Sing it! Sasayaw sa manubo. Idana na may sunod guro ato. Idana. Pag idana na, yung nga, na ba kay kuha na kanang mga signature moves? ang ako lang ani, kung ang iyang mama di kasabay sa tong kanta. Kay kana iyang mama, naibala na ko na hilig yun nagkaraan. Minupos na magud yung mama no. Pero i-try lang nato. Kay basig nakadungog na pud siya ning idana. Ganahan na siya. Sige. Sige. Na ba kay tao ron dito? Tapos babaw ron nila. Tara. Pati ta? Eh? Sige, ano na? Dali. Trabaho gabi para dami ka mo man bi. Trabaho ko dani ma. Sige daghan na unsa ano to pagkahuman na nagdi ka mo tabang dira. Ano man mo trabaho magdadala magsilpon ni butan nang silpon mo dito. Ba na tagi upload anak ma. Upload na marat na signal dire. Na man gyud. Nagkuhan kita nagunit kita para ma-upload. Pagdali ang trabaho nimo may ko tanang lagaron nimo pagdali dia. Andes ta pa mga pati ka puyaan ni. Ikaw ako man na basa ni. Ginaay nang dagan yaw dia. Ano na ko trabaho? Oh, muna na yun. Dili ka ba? Sayaw ba? Sayaw. Muna na eh. Sige, ganda na. 1, 2, 3, go. Ayaw. Ay, tama. 1, 2, 3, go. Ayaw mo kaulan. Ikaw nagsayaw. Sasayaw sa manubo. Tara retro. Kaulaw nga ikaw nagsayaw, sasayaw sa manubo. Ayaw mo kaulaw nga ikaw nagsayaw, sasayaw sa manubo. Idana, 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 idana. Bahugyaw, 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 sayaw, diri sa kamahulungan. Bahugyaw, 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 sayaw, diri sa kamahulungan. Gusto ko rin pagka trabaho niya naroon ka diri. Laro na minsan eh. Time pa good, time sa good. Time sa. Uno. Usa man ni Grace. Usa man mo, unsa nang gikantahan? Kisa nang gikantahan dire? Dili ikaw mong gikantahan, ma'am. Ay lang kasuko, ma'am, kay dili man ikaw. Pagtarong mo ba kay daghan tag trabaho matingala ta dire dai saba dire nagkanta-kanta. Imong anak, ma'am, si Grace? Grace ba na, ma'am? Kuy yung bayhana ni gangisira. Tarong mo ba? Ma'am, Daghan kay may trabaho dito. kanta rami, ma'am. Dito yun naman ang idana kay Kuya pa kay mo kanta idana unsa man akong anak? Lagan, kiat kay idana.
ang idana ma'am is para gina sa mga batanon karon makasabay ba. Pero Sabay. ayun kayo may kabalo pa kag meaning sa idana ma'am? Wala. Ito may meaning nga na be. Wala di ka kabalo sa meaning sa idana. Why I chose idana? Because I don't any never again. Oh, mo na ma'am. Kita ito eh. Hey, ayaw mo kaulang, o nagsayaw, sasayaw sa malubo. Idana, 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 idana. Sige man. Idana, idana. Bahugyaw, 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 sayaw. Ano ang sabi? Kung sa may gusto ninyo, idana o inyong ulo putol na? Pagklaro mo, kung sa'y gusto ninyo? Pagdali. Ayaw mo lagaraw, idana. So, what's up mga tanga? Shoutout di ay kay So first shoutout is shoutout ko kang Bunbun Deliera o kang RJ Tokunaga o kang Jackie Mark Manuel. Og big shoutout sa pinakagwapo na akong classmate no si Christian J. Ode o kay Arut Loy. Shout out day ko kang Marilu Abarquez, kang Alea o kay Jerilyn. Shoutout also kay Silvano Francesco Jr., Gilbert Gacson, and Jerry Agoncillo Nestitor Sarido. And to my mother sa City Tinago, thank you for sa pag-support. Thank you, ma. And to all my family sa City Tinago, shout out. oh, shoutout kay Angel Rada, kay Elisabel's Vlog, Ate Cutie Channel, kay Christina Bais, kay Nepia Bachelor, kay Marks SMR TV, Vicente Vidas YouTube channel, Ana Rose Jalorian, Lavena Nicor, Justin Rara, Karina Cano, Tatski Bans TV, and to Cortez family dia sa Kanapulo, shout out. Shout out day ko kang Detail dia sa Balugan. Shout out ko kay Tsunami Kumidoy nga nasa Qatar. Shout out ko sa kang Jerry Palgan, kang Vincent Andag dia sa Kinuskusan ug sa tanang pamilya nako sa Kinuskusan. Og shoutout ko kang Rex Monon o kang Hayem Liukang o kang Hayem Liukam o kang Billy Manuel. Og shoutout po rin kay Manny Rapol o kay Ellen Tilib nga lang. og shoutout kay Justin Rara, og shoutout usab kay Karina Cano, kang Ana Rose Haulin, and ay mo kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page. So gusto mo magpa-shoutout, comment lang mo dire sa mga new video, and don't forget to like, comment, share, and subscribe sa among YouTube channel para updated mo sa muang Video. o ka na lang daghang Salamat.